So, dyan pag bumirenda kami na ice cream. Sponsored by Ikot. Kuning! Ililong natin ang motor. Ay, motor. Ang cellphone. Sa loob mo ilagay. Sa loob natin siya ilagay. So, tangal daw bukit. Nagawid na lang ta lipasik pa ati ka. Lipasik pa ati flooring ti balay bikin ni baket. Balik pala sunod di Santiago. Gawid na pala ti barya ta simento ka ti flooring nan. No Nalpasen. Balik subya malay Kwapo. Subya malay Santiago ta jaka gubran. Kadwak ni bakit nga wadya ta masugmit gaminin. Tatalipas ko pala ito malpas. Isarunod di kita ako ni tapalan di kita po. Tawang-awang na. Sa balit kuaman nagsapriman madi nga masapran ni tunig. Lalo di kita gamit. Mabasada. Wad kita ya po nagburas ni mama ti pinya. Balik ang sangpit na pilang aja ko apo. Ang sangpit natin ni Kalman. Di round bar. Inaji darat. Kaalat ki kabsat kon. Sa simento di sango. Bali ata simento niya ako. Ito di simento. Di pamayak pala tatagay. Papel lang. I-weld ko di round bar dyan di ko arat mo ka. May meron ti round bar na di round bar na namadi nga alumnid inumabit ta kay simento ito ya po i-weld ko tanti medyo bababa na ta banda ito naradi sango i-weld ko di bakal tapno nakapit na dati kuha natin hindi flooring na ito na madilumnid no lumoning kitaga tarap ka ng gubra na po so tapo nagutid ko adi kwan nagutid ko dyan barin may set up ko pa yung welding ngayon ito. So, ako yung iwanan ako. Pinakakanan. Siniminto ato madi nga bumaba nga perme. Tadati round bar na. Adi pa ipako kursak ati ato pa kasi jakpay. Tapos lakpay. Sige din ako. Sige tam. Gilabon po. Bye. So aja po may held ko dito kawanan tandok na kurang pingat may satin mag-iminti na round barin so tapon nalpas ko nga na welding ayun pinagkikinuros ko lahat tanda no
dati manghole din ti simento. Damdamag simento yun nga atin. Yung bago simento yun, pinturak pala nita. Nag-building at namadiglatay. Bali spray paint lang ang bigatang ko na bata basit lang met. Spray kiti ko building at. So, dandaman tulit na ako ta ako. Pamagak lang ata pininturak. Damag halo kami ti siminton. Kama siminton data flooring nan. So, tatapakit uriting tingal daw kay bubarami latan nga siminton natin ka. Balay. Nakakalpas ko lang ako. Kinutkot ati igid na ta siminto kumit lang ata. Madi nga sarigin ti danom. Naglaw-law na. Hindi may likod na stape lang. Na medyo nang automate. Ito lang side na. May sarigin ti danom. Yan yung tinaramid ko ako na po. Inaramid ko nga kutsara siminto. Nag-cute. Kaysa gumatak pa iti kutsara siminto isa agasaw. So naglalatan. Maristing na daman umayat. Atan, maghalo kami ti siminton. Karang na mata na eh. Marami labo bay danom na napo. Bago haluin. Time lapse. Pak. Ililong natin ang motor. Ay, motor. Ang cellphone. Sa loob mo ilagay. Sa loob natin siya ilagay.
Pinonon daw yung naman ti pinyaman ti unig palahin. So adyo may isang hinalo minat tapong simento ko. Tatalatan na simento na nay. Di na pinay-lipas. Bitin. Na mahalo daw ulit apo. So adya pag bumirenda kami na ice cream. Sponsored by Ikot. Yeah, Jen. Sponsored by Ikot. Ikot, salamat sa ice cream. Puro pa kaldawi kung merinda para tayo ko. Merinda kami pa lang. Mangal daw kami ng alas 3 ay no. Merinda tayo po. Maglapamig sa cup soap. So, last na timplate na po. Alpas nukan.
Kuning! So yon, nalpas na ang trabaho.